Ang Ginoo mana kaninyo, manausap kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mitabok sila sa lanaw ug midunggo sa Genesaret ug gihigot nila ang ilang sakayan. Sa pagkawas na nila nailhan dayon si Jesus sa mga tao, busa nanagan sila ngadto sa kasikbit nga mga balangay ug gidala ngadto kang Jesus ang mga masakiton nga naghigda sa ilang mga higdaanan. Bisan asa si Jesus moadto sa kabalangayan, sa kalungsuran, sa kaumahan, dadon sa mga tao ang ilang mga masakiton ngadto sa mga tiyanggihan. Nagpakiluoy sila nga ang ilang masakiton pahikapon bisan lamang sa sidsid sa iyang bisti ug nangaayo ang tanan nga nakahikap kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Hangtod karon ganahan gitang muhikap sa Ginoo. Mao nang prosesyon sa kanang Nazareno diha sa Quiapo igpista. Moabot og 20 ka oras kapin ang paglakaw gikan sa diri sa may Quirino ba na Grandstand padong sa Quiapo. Sige man kog lakaw diha, di ginakaabot og 20 minutos lakawon. Bisag hinay-hinayon paglakaw dool ra gyud kay na, pero moabot og 20 ka oras kapin. Ngano man mag-ilog og hikap, basta makahikap lang. Mastila no. Ug mao ni atong batasan tanan. Unsa man mag-ilog itag hikap sa Ginoo, pagtuo na o tuo-tuo. Klaro kayo, tuo-tuo. Pagkadaghang larawan sa Nazareno galibot yas Manila, tanang simbahan na ay Nazareno. Nganong adto man jud ka mohikap atunto ang usa ka buok, hangtod na lang imo na lang nang yatakan dias kilid, hangtod na lang ng imong igsoon agoy mga matay usahay kay di naman kamatngon kay pag-collapse or na giyatak-yatakan kay kadto ra may gitan-aw. Sa unang pagbasa, ang Ginoo nagbuhat sa mga butang dinis kalibutan. Sa wala pa siya gibuhat ang kalibutan, way hitsura. Matod pa sa unang pagbasa, bati ba? Bati. Ilingi ako na imong tupad. Diyan man na, nindot. Tanawag, nindot ba? Kaning atong simbahan, nindot? Ang atong mga katauhan din sa atong parokya, nindot? Dili ba baho ang palibot? Na ay mga lugar no nga baho, dili nindot kay ang ilang pagbuhi sa ilang mga hayop o sa ilang negosyo dili kayo nindot. Mao na ang gibuhat sa Ginoo nindot. Unya permi gina diring mo ending og nalipay siya. Kanus aman ta makaingon nga nindot ang atong gibuhat basta malipay ang atong isig ka tao. Way maguol. Basta way maguol, lipay. Sa atong pagpamaligyag slat dire, nalipay mo o naguol? Lipay. Kamong namalit, nalipay mo o naguol? Lipay. Bago na batag slat, o sa tingan sa atong slat? Wakay bao. Atong slat kay SBF Dag. SBF Dag, San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Nya kanang dag, ang pasabot ana daghan, prefix man na siya. So kung mo palit mo aning slot nga atong bag-ong gipamaligya,
para pagtukod sa tong kumbinto, para pagbayad ang tiwas ang mga yuta diha na ekspansyon nato. Mga 1.5 na siya milyon yang atong kumbinto, mga 35 milyon plus aning ato dining tiwasonon nga dagkutanan o souvenir shop tingali mga 1.5 sad na moabot kining 38 milyon atong gikinahanglan nya matud pang San Vicente Ferrer pag bag-o na lang og slot nga kanang mosentro anang tulo ka nag-unang mga proyekto nya mo na San Vicente Ferrer's DAG or Daily Abundant Graces, daghan. Lipay kita. Nya sugod tag pamaligya gahapon ang atong halin. Halinan day taghapon na maligya tag 76,000 ka slots na SBF DAG, tag 500 per slot. Nahalinan na ta og 454 ka slots gahapon. Pakpak. Kusog-kusog ang halin dahil ato swayan tanig mo kusog bagining halin ani. Pero depende na kay kana magong malipay ta ug malipay ta mo dot-dot gid ta. Mo na kay si Hesus nalipay man sila kay maayo ilang sakit hikap gyud. Pero ang wa lang nato mamatik di usahay nga moabot na tas tuo-tuo kanabang tungod sa atong interest nga makabenepisyo ni Hesus or sa Ginoo ato nang giyatakan ang kalipay or gipugna na nato gibabaga na nato ang kalipay sa atong isig katawo. Nya unsa may himuon nato sama ni Hesus pag-anhi niya bisan siya maoy nagbuhat sa kalibutan pinaagi kaniya na buhat ang tanan wa gyud siya mangangkon nga ako ni wa ni ang kuna nga iya ang kalibutan ako ning tubig kay ako gahimo ni ako ning yuta ako ning kahoy ako ning mga tanom ako ning hayop wa siya mangangkon ana giunsa man niya gigamit mo na may linaw dito Lake Galilee aning sakay siyag sakayan gamit nya na may yuta lakaw-lakaw siya yuta pero wa siya mangangkon ug mao ni ang lisod kanang mangangkon nata ang nagbuhat ang Ginoo kita maoy nangangkon ayaw atong gamiton nato tanan nya kay mo gamit man ta hinumduman sad nato nga ato sa mga silingan mo gamit sad na muna ayuhon na to paghanay nga ang atong paggamit sa mga butang nga gihimos Ginoo nga nindot makadugang sa atong kanindot munindot atong naong mabitan ang sa man gigamit ninyo pagpaputi sa inyong naong hinimo gyapon nas Ginoo god kanang inyong gigamit pagkiskis sa inyong kilay kana hinimo nas Ginoo nya sa inyong pagbuhat ana nalipay ba mo ha? Oh, basin. Wa mo maratol. Di na maghatag ninyo karatol kanang inyong pagkiskis sa kilay, kanang pagpakolors buhok, kanang pagpaputis nyong naong. Wa na makahatag ninyo mga worries, nakaparelax na ninyo. Kay wa na gani peaceful, wa na gani makaparelax na problema na ka kay daghan na kay kagastuhanan para maintenance anang imong naong kanang imong buhok kanang imong kilay mugasto na ka hangtod mangutang pagani ka basin nakapugong na naas kalipay sa uban kay kadto sang imong giutangan tungod sa imong mga gitawag og standard sa imong gipangangkon nga beauty properties, mangutang ka para sa TV, para sa multicab, para sa motor, para sa refrigerator, para sa balay, mangutang ka ana para makuha nimo ang imong gipangandoy. Kumusta man katong imong giutangan karon? Nalipay pa ba tungod sa imong paghimo ana mga butanga? Ug wa na gani malipay sayop ang imong gibuhat. Oh na. Kining akong pagwali nalipay ka mo ani? Oh, kana. Nabi tayo magsigig ingon ako, Pader, lain-lain lang ilang request,
Pader, ganahan jud ko sa imong misa. Magsigi jud kog simba. Padayon na gina pader ha. Kana yung tibuok yung misa. Kaya ganahan jud ko mo simba nya. Taas-taas sa pader. Dahil ka usang katotong mubo na tong misa na may mo complain. Nganong namubo maning imong misa pader? Ako, pataason nga wala mo kibaw ang nanimba diri wa jud kauyon aning taasa. Pero sila ditong naminaw sa online, taas-taas sa pader kay kanang ganahan ko dugay nako paminawon imong humili. Ana, sige tag-upload na sa imo request nga Father, pag-upload o kanang humili lang Father. Kanang humili lang yun ba kay akong ipada, akong i-share. May nang humili lang dili kay taas, misa taas man. Mo na ga-upload na sa tagpulos na lang humili. Ato yung taga kalipay ba. Di man na makadaot. Uy, na naman sa ini-request, Father, di yun kasabot akong bana kay foreigner man ni Father. Pwede na i-subtitle. Naku, mauna ni Ron. Mauna, nag-hire na sa taron og mga IT nga kamao sa subtitle. Ana na say atong gi-upload subtitle. Ato yung ihatag ang kalipay, gamito na to ni tanan. Nya ato ning gigastuan ha. Kay naam say kwartang mosulod. Ato sa ni siyang gigasto. Kay kanang atong upload diha sa YouTube pananglitan unsa na pag-pronounce YouTube ba na or YouTube ang naman say atong ma-income ana. Mo average ko tag income ana kada buwan karon og mga naas mga 75,000 kada buwan. Mo na ato sa nang gigamit sa atong mga kuan dinhi mga charitable nya kanisang atong mga IT ato sa na silang panagaan. Ato lang ning bahin-bahinon, lipay tang tanan, dili mutigom tang tanan, malipay tang tanan. Unsa may sentro nganong mag-upload man tag misa, nganong mag-upload og humili nako, nganong mag-upload nga naay subtitle nga English. Aron mas makailatas Ginoo. Kaya nga kung giyaw-yaw din pulos gini pang Ginoo. Harang ba mas mailhan ang Ginoo, mas makasabuta sa Ginoo. Ay daghan pa man natong wa kasabot. Gilingian ay mong tupad. Ing na nakasabot ka nganong maglisod na kaglakaw. Ana, ha? Daghang wa kasabot ana. Nganong maglisod man kog lakaw. Nya unsa dayi atong buhaton? Muhikap kus Ginoo aron maayo ni akong tuhod. Wa basig wa ka kasabot ba? Ana. Nakasabot ba ka nganong gibuwagan ka sa imong bana? Nganong nangabit imong bana? Nganong nangabit imong asawa? Nakasabot ba ka ana? Kaya nga ito bang buhaton, musimba ko kay iampon ako akong bana nga muuli na unta, di ta ko niya biyaan. Pero wadyo ka kasabot, nganong nangabit to siya? Muna. Kasabot mo. Labaw sa tanan, nakasabot ba mo nganong mo palit yun mong slap? Kana. Nganong magtukod tag kumbinto, nga dako-dako, nga naay dako-dako nga accommodation area, niya naay dako-dako na to ng opisina, nganong naatay dako-dako nga social hall, nganong naatay mga opisina nga himuon para sa atong pastoral council, finance council o mga organizations, nganong naay mga guest rooms o rooms nga additional para atong himuon. Kining tanan para mas mailhan ang Ginoo, mas mapalambo ang atong pagtuo, makahatag tang maayong formation sa atong katawhan, labi na gyud sa atong mga mandated organizations o sa mga parokyano anha ta diha manukan. Karon kasigi pamantag pangabang aning mga yuta dinhi. Ato sa nang iampo nga kinisang yuta kilid sa atong aning atong giabangan may untag maangko na gini nato no sa kaulahian. Ano? Og ihatag nas Ginoo, ako makasabot man gyud ko nga ang tagiya sa dana nakasabot sad nagikinahanglan na diri simbahan. Naarabay naghago diyang maayo og abang sa una. Nintag di pa na siya mamatay. Aron na kakita siya nga maanhin na simbahan. Perting hago niya gabang diya sa una. Wa mo kailangan niya no. Ila-ilahan yan na ninyo, ilahan na yan na ninyo. So muna,
sige ra kitag palit og slat, sige tang tigom sa mga binuhat sa Ginoo, nagsaligta sa binuhat sa Ginoo kay siya ang magbubuhat. Kitang tanan maghigugmaay aron ang binuhat sa Ginoo kalibutan og kita malipay. Di ta magubat, di ta maglinibakay, di ta magdinautay. Kagahapon si Father Gonzalo Candado, whole day sila dinhi kanang Paris Priest ba sa Ibo ba Danao, kay nihangyo sila dinhi, nag-mission appeal sila kay haron makatabang sa ta dito. Kita dinhi do na tay projects, do na sa tay panginahanglan financial. Nya sila dito mas nanginahanglan tingali karong panahon na kay dako kay na yang simbahan gitukod sa parokya nila sa Our Mother of Perpetual Help. Di gani sila ka-afford pagpabungbong anom sa gidako sa nilang maayo, pero basig na say plano ang Ginoo, no? 1/3 dragon kaning atong simbahan dinhi, 1/3 ra sa kanarong simbahan na dako kayo. Bisita niya mo dito. Mo nagalisod sila hastas pagpasirados bungbong, murang sila magmisa og naas gym ba. Ana. Pero nagpasalamat sila nga kita dinhing nanimba mitabang. So ang nakolekta gahapon sa atong special love offerings sa 7 ka misa niabot og 177,000. Kay niya ang ato sang kolekta gahapon kay special man to nga adlaw para nila, ato sang gikuhaan og 100,000. So atong ipadaan nila. To na sila 277. Lipay jud kay sila. Sunan ka ana nga dito sila mga mangunguli, manguhag bahas, kanang manmuhi baboy, manantrabaho anang mga mitsumi, mga unsa pa na dia mga processing zones, kana bang igo-igo ra gid ang income. Pero namugna, naaktibo, nagamit ang ilang pagtuo, nakamugnaan ang kanang kita sa nakatampos ata. So mo na kamo mga online parishioners ug mutabang pamuani, welcome ang inyong mga tabang hangtod karong adlawng Huwebes. Sige tagdawat para dito sa parokya ni Father Gonzalo Candado. Hago gid sila maayo diri, abot sila alas 4 sa adlawon, biya sa sila dinhi alas 8:30 sa gabi. So hago-hago gyud pero malipayon ilang kasing-kasing. Pasabot nahimo sadtang liwat ni Kristo, nakahatag og kalipay, di ba? Kamong namalit og slots nga wa gani mo kaanhi pa dinhi tanan, wa gani ko kailan ninyo, pero niabot dinhi ang inyo mga donations mura sad mig nakahikap og Ginoo. Lipay mi ba? Naayo ang atong mga panginahanglan at kanindot paminaw, no? Mao ni unta ang himuon sa katawhan sa kalibutan, dili gubat, dili linibakay. Maunta ni ang atong igamit sa social media, dili ng pagsigig publish ang mga porn, siging himo ang mga sugal diha sa online, sugal nga nakapapurdoy na hinuon sa mga tao, dili ng mga scam, daghaman sang scammer mo na pagbantay pod mo aning atong akungan, gigamit na rabana kay bisag gamay ra ni atong income sa social media, napagay mo daginot, no? Mangayo og kwarta, ginamit ang akungan, pero lahi og account number mo na kining atong mga official account numbers o mga contact numbers o contact persons ato kining i-flash matag misa anha inikanta aning offertory song. So kung interesado mo hatod og kwarta, inikanta sa offertory song, inigtan-aw nyo sa misa, tanawa sa atong screen, mo flash na diha og sa final song panahon sa atong online mass, aron pagtabang nga mapahiluna ang atong mga bahandi o mga pag-sharing sa bahandi sa Diyos nun, dili sa yawanon ngadto las kamot sa mga scammer. Pinoon makatabang pud na nila aron malipay sad sila nga naka-scam. Okay ra sad gyapon. Mo pakpak ra sa gyapon ta nila nga naka-scam sila. Di man sa kay na dako, usahay maka-scam sila tag 20,000, na usay 50,000. Okay ra kayo ana.
Nya dugay pa man sana sila makausab og kuha. Masakpan sana sila. Balhin na sana sila laing account. Looy sa noon. So kamong mga scammer may pagmupalit na lang mog slot. Ako lipay ko kanato mga vloggers bitaw na yung mga vloggers nga mo download sa atong humili na gini kontak nako ba. Di gito siya mapahimuslanon ingon siya. Daghan na kayog viewers ang akong gi channel para sa imong mga humili pader. Mas daghan pa sa imong viewers nako bitaw kabantay man ko ingon din siya nga mo share lang niya sa ko diha pader. Ana siya. Nya kanang tanan nga mangutanan nako pwede anis imong account na mo ipadala ang para hinabang na mong padersyano ako ginang ingnon pader didto mo sa iyang accounts ayaw diris ako kay di niya na nako mapadala ngadto nako hinaot po untang dugay paning mamatay ning tawhana kay ano bang network of sharing of goods aron malipay ta mao na atong buhaton. So sa inyong silingan pag hinatagay mog sudan hinatagay mo kwarta para sa mga panginahanglan pagkanindota moingon jong Ginoo mutan-aw nato nga iyang mga binuhat og nalipay ang Ginoo nga nagtan-aw sa iyang mga binuhat. Kanindot ana sige be katapusang lingi ana imong tupad lingi ako na imong tupad ing na sogod karon lipayon tika sige ing na sogod karon lipayon tika. Sige na, manindog na ta mga malipayon. Kamong masulubon, panguli mo sa inyo.